Gusto nun. Mal. Wow, sila nga. Yun ani ra kong pagkatao ko. Silabtan ko nila. Nga, wa man sila katungod na ko. Dapat ko. Ay, dapat ako surit na ko. May ko. Kangong ko nila. Sige, panghilabot. Bawo sila nga. Yun ani akong hitsura nga dunay pagka gwapo. Ya, manghilabot sila. Ilam kong panagingan. Unsa sila? Patay murag binuangan gyud mga tawana pero bilang eh may adlaw ra gyud na sila nako. Kuha ning amigo nila. Binuharon ko siguro nagpaabot. Limot rin nung kung naghuwat dito nako. Bay! Oy, bay! Sus, buang. Ginihar ka, bay? Eh, ginihar ka kakuhat, bay? Samtang. Sama bay nga. Ganihar kung hinuhat rin bay, diin na masag ka. Ay ko Alam, bay. ingna nga. Na mayabas na sa ka dito. Hapit. Yapas ko tao nga, nalangay ko sa mga tao kung nagian ito, bay. Ah, bantay na mayabas. Kanahay rang tublon kasi pa mayabas. Dili lagi, bay. Ang ako lang yung nadugayan, bay. Kay naglagot ko nga, layo pa gani ko, bay. Sus, big drop. Libak kung sila na kung hinuon nga. Sa may gilibak sa nila nimo bay. Guta na ko, bay. Kay pagduol na yun ako. Oh, Ilang istorya, kung ako kuno may magtalikod, mura ko na ko si Ruben. Puta na ko na noon. Kaya sa... Magtalikod? Oh, mo na ingon nila. mo ingon nila bay. Nya kung mag side view ka unsa may ingon nila di ay? Pag magsabyo ko na ko mura kong si Enrique Hill. Puta na ko na maon magkubngano mo mga musigi na sus. Nya Pag, kung- dahil pag atubang na nako bay. Iya na man siya nga ganito hanap. Dungog-dungog ko nila nagano sila. Oh. Pag ingon ganito hanap. Puta gini siya mura manog si Pero Pascual. Pero bihab naguta gina ko noon. Da pa lagi nako akong surit lagi babe. Gaon ko sila lagi dayon. Kita ka tong surit ako. Kay bawon ko ka. Sa mataw na sila ay Bay bay relax bay. di babe. Init. Oh, bay oy kay. Lagot di ko bay basingin na ko bay. Amang kuno bay bay tanaw ko na to kay sa side view ko na bay. Ginaluha gid bay bay kay Ah, mura gid ay bay gid. Nya talikod ko no. Mao gid bay, kihil gid bay oh. tarong bay kay ako di ra ba. Atubang. Mao gid ang gilibak kanila bay. Di bay maglagot mo ko ang ana bay nga dapat dili sila mangon ana nga ila kung kumparal kumparal ba ng mga tawhana ba. Dapat ako may kumparal nila dito kay kanang gusto na ko nga ang akong naong maparingan nila bay. Ah, di ang Mao na sa akong- imo nga ang prinsipyo ni bay di ka ganahan nga kanang ikaw may parehag naong nila. Tinuod na Ang tinuod ay bay, sila may dapat parehag naong nimo. kanaon ta mo na akong gip paabot unta nila ba niya Sayop jud kay ko sila bay. sa iyo ko ito sila oy. Lagot kayo Nya, kay matakon din ko na sila lagi gaya lagi. relax sabay kanang Simpang amigo man ako bay basta gagmay ra magligas ana na nila lagi. Nya dayon taron bay. Dayon taron. ah, ah, kanang di lang siguro ka modayon. Uy, kay init kay Ayaw ako. ay basta ka ng kitab. Dayon yun yun. Kay bisin pag kinsa man mo kay bawo lagi kita lagi ka na ako bay grabe. Lagot kay ko ng mga tawhan na bay. Yasa na na. Hoy, balik na bay. Sa magampit ka ruwas sa kung kainit nun. Di bay kanang Pag hinana bay kay naana nung ko dirim dayon ta. di lang ta modayon bay. Uy, kay Sa digod. init kay mong ubay mabulyaso tong lakaw bay. Ah, bulyaso ko yun, mabulyaso man yan. Ana nung ko diri. Paabot ka diri ganiha nya karon maingon ka dili. Ay, pangingan na bay. No, no, Tuo no, man ko ubay o kanang di kay init og ubay. Di ana sakto gid sila bay nga kung gagmay tao kanang init kay okay. Gamay ra katuyukan ang pagbo ba. Istorya na na bay, amigo mo ta dili kam dayon eh. Ay, ay, bay. Bay.